Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Wala yun ko kahibalo o unsay naa sa ako. Pero sa bata pa ko, naa na gyud ko'y makita nga dili makita sa mga ordinaryo nga tawo. Makakita ko og ginatawag nila nga dili ingon nato. O dili ingon nato. Kana ganing mo kalit lang og sulpot o mapakita ug di lang nako ipahalata nga nakakita ko nila. Kay mahadlok pud ko, kay basin unsaon pud ko nila. Good day sa mga listeners ug mga nagsubay sa istoryang kahadlukan. Ako day si Benjamin. Bata pa lang ko, nakitaan na nako akong kaugalingon nga na-special sa ako nalahi sa ubang bata. Wala pud ko kahibalo ug unsay naa sa ako nga natagaan mo kog ingon ani. Maong naka-decide ko nga magpadala sa inyo kabahin sa akong nasulayan nga makahadlok. Ang akong gipadala karon kay katuday ni experience nako sa dihang bata pa ko. Sugdan ako katong adlaw nga musugod na kog eskwela sa elementarya. Excited pa kaayo ko ato kay ugma na gyud magsugod ang first day of school namo. Gabi pa lang, giandam na ni mama akong uniforme. Giplansa niya kini, apil lang ako ang pantalon. Samtang ako pod, nagpasulod sa ako ang mga bag-o nga gamit pang eskwela, sa ako ang bag-o pod na bag, nga gipalit kini ni mama. Mag-grade 3 na day ko ato na time, unya kay transferiman ko, excited ko sa akong bag-o nga school, bag-o nga room, bag-o nga teacher, ug bag-o nga makahalubilo sa eskwelahan. Pagkabuntag niya na, sayo ko gipamata ni mama. Gilutuan ko niya ato paborito na ko nga pamahaw, mao ang hotdog ug ang bacon. Gipabawnan ko ni mama og snacks para sa school ug nagdungan mi pamahaw niya sa kusina. Paghuman sa among breakfast, nilakaw na mi ato padulong sa eskwelahan. Excited na kaayo ko pagsulod pa lang sa gate. Kaya nakakita ko og daghang mga estudyante nga sama na ko nga naka-uniforme. Lipay kaayo ko, pero naikakulba gamay. Gasagol yun ang kawang na-feel atong orasa. Pero kalit lang, nausab ang dagan sa akong ka-excitement tungod sa ako ang mga nakita. Nakamatikod si mama nako nga murag nagkurog ko pagsulod ato sa school hallway. Siyempre, first day unya first meet pod. Sa dihang gihatod na ko ni mama sa amoang classroom, aksyon unta kog balik sa agianan, pero gipugna na lang nako kay si mama kusog kayo mangusi sa ako basta magpabadlong ko. Mao ako na lang yun gipadayon. Dayon, niingon si mama na sa waiting area ra siya magpaabot nako para ipaniud to, sunduon ra daw kuno niya. Sa sulod sa room, naangamo ang teacher. Kung nahibong ang ako ang teacher, kung nga nung gasige daw ko og duko. Nagduko ra gyud ko ato nga time, hangtod ni duol siya sa ako ug gipangutan ako. Wala gihapon ko muimik atong orasa. Gasige lang kog duko, nga wa ko kasabot og gano. Pero sa tinuod lang, wala sila kahibalo kung unsay akong nakit-an atong orasa. Gasugod na ang getting to know each other namo, pero wa gyud ko mahimutang gihapon. Ug unsay iingon sa ako ang teacher, dili ko mo participate, maski motubag man lang. Niabot na lang yun ang oras atong sa alas 11 ug ingon ato ra ang sitwasyon nako sulod sa amoang room. Gikuha ako ni mama sa room ug namauli mi. Pero sa wala pa mi manglakaw, nagkaistorya si mama ug amoang teacher ug ako ato, nagdula ra ko ato sa may gawas. Sa akong pagdula sa gawas, kalit lang na iniduol sa ako ato nga babayi. Sa akong tan-aw, pare-pareha siya og edad sa ako ang mama. Iduol siya sa ako ug ni-smile siya nako. Mibawas ra pud ko og smile niya. Nakadungog ko sa tingog ni mama ug milingi ko kay nakadungog ko sa iyang pagsampit. Nanawag si mama kay human na sila og storya sa amoang teacher. Mitando ko, pasabot nga mopadung nako. Ug dihang paglingig balik nako ato sa maong babayi, nahibong ko nakalit lamang kini og kawala.
Sa akong hunahuna, base nilakaw na to siya. Ngotong niduol na lang ko sa akong mama, dayon na mauli na mi sa mua aron maniud to. Sa among pagkaon og paniud to, niya na si mama nga dili na daw kuno kuni atangan sa school ugma ug sa sunod pa nga mga adlaw aron daw makat-on ko. Pero kuhaon ra ko niya inig alas 11 na sa buntag. Mitando ra pod ko ug ni smile si mama sa ako. Pagkasunod adlaw ana, human sa ako ang pamahaw. Gihatod na sad ko ni mama sa eskwelahan. Pero ato na time, niana na lang ko ni mama, nasagit na lang siya. Kay kaya na ako, para ako na lang moadto sa amo ang room. Miyango si mama ug ni smile, dayon kiss na ako. Ug ingon siya, magbinuotan daw ko ug maminaw ni teacher. Nitando ko niya. Dayon lakaw, pasulod na sa hallway sa among school ug nibabay na ko kang mama. Pagdayon akong sulod ato sa room ato, ug naanasad ko sa akong gibati nga lain kaayo. Nangabot naghinay-hinay ako ang mga classmates ato, ug ako galingkod na sa ako ang lingkuranan. Taod-taod kong galingkod sa akong lingkuranan, pero nikalit lang ko kabatik pamugnaw. Kay naagi nakapadistract na ko atong orasa, ug makita na ko kini sa may bintana sa amuang room. Kalingion ko nga dili sa ako ang nakita. Ganihara siya sigig tan-aw nako. Ang naa sa bintana, hulagway gyud sa usa ka babayi, pero hadlok kaayo siya gnaong. Unya, siga kaayo siya og mga mata. Kuyawan kaayo ko kung nganong gatan-aw siya nako sulod sa classroom. Kahilakon ko nga dalak hadlok ako ang nabati, pero gipugna lang gyud to nako. Sa akong paglikay og tan-aw sa babayi nga katong akong nakitaan, mibarog ko sa lingkuranan ug midagan ko pagawas sa amuang room. Pero kalit lang nga na-slide ko sa atubangan duol sa may blackboard nga dapit. Gikatawaan na hinuon ko sa akong mga classmates ug ulaw kaayo ko ato. Mao to, nanigawas na lang ko sa akong classroom tungod sa kaulaw nako ug grabe jud pud nako tong kakadlok. Pagawas na nako sa classroom, midagan ko paingon sa likod sa bahin sa mga eskwelahan ug sa akong pagdagan walay tanaw-tanaw. Nakabangga ako og tao ato. Maayod na kong paghapla sa yuta ug napunta ko sa may tiilan sa ako ang nabanggaan. Nakakita ako og lagom kayo nga tiil. Nakuyawan ako ato ug sa akong paghangad, yagitan-aw nako. Akong nakita ang kadtong babayi. Siya kadto ang nagtan-aw nako kaganiha sa may bintana. Siga kaayo ang ihang mga mata. Ug lagom kaayo siya og dagway. Kalkag kaayo iyang mga buhok. Ug nang lisik ang mga ugat sa naong ug sa may mga mata niini. Wala na ko kasabot sa akong nabati ato. Ug migahi ang akong lawas ug nagdungo na lang gyud ko ato sa yuta. Nagkurog ko ato og pag-ayo ug nihilak na ko ato sa kahadlok. Nagtabo na ko ato sa ko ang mga mata. Ug perti na gyud akong hilak ato. Nagkisi-kisi na ko ato sa kahadlok. Nahibulong ko nga naay mihawid sa ako. Gunit kini sa usa ka tawo na pud. Pag-abli na ko sa ako ang mata, nakita na ko ang babayi nga kadtong miduol na ko kagahapon sa gawa sa classroom. Naka-uniform kini og pang teacher. Ug niana siya nga nag-unsa man daw kuno ko diri, nga klase naman daw kuno mi. Gitan-aw ko niya ug gitrapuhan niya ako ang luha gamit ang panyo. Ug iya kong gipikpik ug gihikap ko niya sa likod. Ayaw na og hilak ha. Unsa man gani ang mong nakita, ayaw na lang to pansin na o tagda. Sulti niya nako. Pagtanaw nako sa ihang naong, ni-smile siya nako. Ug ingo ra pud ko sa paghilak ug wala ko'y tingog-tingog. Miana na lang ang babayi, naihatod na lang ko niya sa among classroom aron makasugod na sa klase. Miyango na lang pud ko ato ug mihilom na. Pagtanaw nako sa ID sa maong teacher, naay nakamutang Teacher Grace, ang name nga nakasulat. Teacher Grace, imuhang name? Pangutanan ako. Wow, very good. Kamao na di ka mabasa? Pangutanan niya. Mitando rapod ko og ni smile pabalik. Ug mao to, giubanan ako niya pabalik sa amoang classroom. Pero nahibong ko nga sa paghatod nako, abi na kog naapa siya sa ako ang likod.
Feel pa kay nako nga gihikap niya nga ako ang likod sa paghatod nako. Pero pagtan-aw nako sa ako nga baga, wala naman di ang kamot ni Teacher Grace ug nakalingi ko ato sa luyo. Pagtan-aw nako, tuwa siya sa tumoy nga bahin sa hallway ug nahibong ko. Ispail pud siya nako ug ni babay. Nahunong ko kadiyot kay mag-thank you ko unta. Pero nisinya siya nako sa pagbadayon og lakaw na ug mosulod nako sa among classroom. Mao to, nilahos na lang gyud ko. Sa akong pagsulod, mao ni ako ang naabtan. Nga gipangutan ako sa akong teacher na gyud. Asa di ka gikan nak? Ug asa pud ang imuhang mama? Kinsay gahatod pud nimo? Ganihar mi nangita nimo, naguri na biya mi nimo. Mga pangutanan ni Teacher Ann ako. Diha raman ko sa likod teacher. Unya gihatod pud ko ato ni Teacher usapod. Kinsa nga teacher man? Pangutanag balik ni Teacher Ann. Si Teacher Grace. Wala ko kasabot sa reaksyon ni Teacher Ann pag ingon ako sa name ni Teacher Grace. Misiga ang ihang mata. Nagkakita mo ni Teacher Grace? Anak, lingkod sa imong chair ha. Ug ayaw pagbarog ara lang ka. Ug mao to, gipalingkod ko sa akong teacher ug niadto siya sa pikas classroom. Makita ra nako siya paingon sa pikas classroom kay atbang raman pud ang room. Ug tan-aw nako, naging istorya siya sa lain nga teacher pud. Ug galit lang nga miring na ang bell ato. Dihang udto gyud, niya na ako ang teacher diri nako nga makikita daw siya sa ako ang mama. Ug mitando ra pud ko ato. Mao to, nag-abot ang ako ang mama ug among maestra sa grade 3 ug ipasulod mi niya sa classroom nga kamera. Nistorya si teacher sa ako ang mama ug nangutana siya nga naa ba daw kuno ko'y something nga makita nga wala makita sa ordinaryo nga bata. Mistorya si teacher sa ako ang mama pero gihinay-hinay ra kini niya pagstorya. Ma'am, imong anak man gud wala man gud na mosulod ganihang buntag. Nihibulong lang yun ko ug asa ni siya gikan. Pero ma'am, nistorya man gud ang imong anak nga gihatod daw kuno siya ni Teacher Grace. Pero ma'am sa tinuod lang, di lang sa pagpanghadlok ha. Dugay nam gud na nga wala si Teacher Grace ma'am. Nakuyawan ko sa akong nadunggan sa pagsulti ni Teacher Ann. Saysay ni Teacher Ann, namatay na diri sa school si Teacher Grace kay giatake siya. Gabi daw to ug naa siya gitiwas ng schoolworks ug siya na lang ang nahabilin sa faculty room. Apan buntag na siyang nakit-an nga wala na kinabuhi sa iyahang table. Pagkadungog na ko sa gisulti ni Teacher Ann, nakuyawan ko. Ug sa akong nahuna, patay na ito ang nihatod nako. Nailhan si Teacher Grace nga caring daw sa mga estudyante. Ug wala ko kasabot sa naong ni mama ug sa ako ang nabati pagkadungog niya sa giingon sa ako ang teacher. Mao to nga ni promise na pud si Teacher Ann na ubanan ako niya sa room ug dili na ko dapat mahadlok daw ug magulaw-ulaw. Mihangyo na lang pud si Teacher Ann sa mua na padagkutan na lang si Teacher Grace ug apilan sa pag-ampo aron makapahulay ng iyahang kalag. Dako na kong pasalamat nga bisan sa ingon ato nga ako ang na-experience nga naa pa day si Teacher Grace nga andam mo tabang sa mga estudyanteng sama nako. Ug kanimo Teacher Grace, salamat. Kay kung wala pa ka, giunsa na ka ako atong babae nga siga og mata ug gatan-aw nako sa may bintana. Wala gihapon ko'y idea ug si kinsa to ang babayhana. Ug hangtod karon nga edad-edaran ako, dako lang yun na kong katingala nga naa ko ingon ani nga makakita ko og mga espiritu. Ug unta, makarealize po ng uban nga dili tanang espiritu o kalag nga magpakita. Manghilabot, ay ang uban, tabangan pagali di ay ka. Og diri na lang kutob ang akong istorya nga kaagi. Og more power sa inyong Bisaya Horror Stories, Istoryang Kahadlukan YouTube channel. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.